Mayong buntag kaninyong tanan mga taga-baybayanon. So, dili aksidente no nga nagkakuyog nami sa kapariho sa gugmas sa Ginoo alang sa pagdala sa mayong balita. Mayong buntag kaninyong tanan una sa tanano alang sa paghatag katahuran sa atong pinanggang mayor dinhi sa Baybay City. Mayor Boying Kari og labi na sa mga kubanan og sa tanan ng mga tao na niya karon sa palibot no, mayong buntag kaninyong tanan, mga kuya, mga ate, mayong buntag kaninyong tanan, walay hunong among ipabot kaninyo ang gugmas sa Dios. Amoy kapabot kaninyo ang pagkamaayos sa Ginoo. So dili na mo ikaulaw ang pagpabot sa mensahe sa pulong sa Dios. Tungod kay pampulong sa Ginoo mao ni ang gahom sa Ginoo alang niya tong mutuo musalig diha sa itong buhay nga Diyos. Sa dili pa ta maminaw sa pulong sa Ginoo, magadol ta pinagi sa kapag-ampo sa itong buhay nga Diyos. Nga ang Ginoo magabukas sa matag-usa kakasing-kasing nga ang pulong sa Ginoo inyo kining masalod sa inyong mahunaw-hunaw kasing-kasing. Mudol ta sa presensya sa Ginoo pinagi sa kapag-ampo. Ginong Isus Lord, nagadol kami diha sa imong tubangan Ginoo Lord, sa imong presensya Ginoo. Amahan, pinagi sa imong anak nga si Ginoong Kristo Ginoo Lord, nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo. Og nini nga kabuntagon Lord, nga amo ikapabot ang imong gugma Ginoo amahan ngadto sa mga tao Ginoo amahan. Ikaw Lord magabukas silang kasing-kasing Ginoo. Ikaw magabukas Lord silang mga dalunggan Ginoo Lord nga dili kini mahimong sarado Ginoo sa imong mensahe Ginoo man. Lord salamat Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. So sa dili pa ta maminaw sa pulong sa Ginoo ato pagasugdan pinagi sa adunay sa kaawit. Iling kalibutan dilini ang atong puloy anan kay ako usaga lumalabay lamang ang atong puloy anan tuwa sa langit sa atong Diyos iandam. Igsuon nun sa imong gikawin ihan dinhi sa yuta nga kunos kasalanan mudot sa kagubot o kapakyasan igsuon dinhi ang atong puloy anan ato na sa langit na atang buyan wala na'y kasakit na atong matagapdam ito na ninyo mag-uban kauban ni Jesus sa langit na puluyanan. Kung ikaw nahigugman din isa kalibutan kay ang imong bahandi nabawas sa uban. Sultihan ko ikaw biyaining tanan o magtigong ng bahandi dito sa langit na puloy at tutas sa langit na arang kang buyan wala na'y kasakit na atong matagaptam ito ta inyo mag-uban kauban ni Jesus sa langit na puluyanan. So, anong gingon sa kawit mo?
God is good all the time. Ang pagkamayo sa Dios kanunay ang iyang pagkamayo. Adlaw-adlaw ang pagkamayo sa Dios. Usa ka milagro nga gihatag sa Dios alang kanimo nga nakamata pa kani kabuntag mo. Bukad sa Biblia, pag nanakay relasyon mga higala, maningkamot ka na pag-study sa kulong sa Ginoo. Pag nanakay relasyon diha sa Ginoo, musimba na ka sa Ginoo. Pag nanakay relasyon sa Ginoo, higala, makasabot ka na sa kulong sa Ginoo. Yun ang pulong sa Ginoo kung balikon. Juan 14:6, Jesus mitubag, ako ang dalan, ug ang kamaturan, ug ang kinabuhi. Higala pa sa sa kulong sa Ginoo, siya ang kamaturan. Ingon ang Juan 8:32, kamo mahibalo sa kamaturan, ug ang kamaturan maghatag kaninyong kagawasan. Ganun maghatag magkagawasan, ulit punta na priso ta higala, na priso ta gusto sa Dios na mahimo kang gawas nun. Ingon ang Juan 8:32, kamo mahibalo sa kamaturan, ug ang kamaturan maghatag kagawasan. Kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan sa bisyo, kagawasan sa kinabuhing pagkadautan, kagawasan gikan sa pagkamalimbongon, kagawasan gikan sa kinabuhing pagpanapaw sa tanan nga dili maayo ning kalibutan. City. Diya. Kamote sa Cebu. Labot dire. Wow.